Hello guys, welcome sa my channel. So today, niami sa I don't know kung asa ni nga lugar diri sa Malapag. Kay supposedly moadto mi sa falls, waterfalls. Na maligo mi and there na ako noy lalom nga sapa. But then unfortunately there was miscommunication and then sila papalahi og giadtuan. So nabot mi diri nga I don't know kung asa ni og mi kabalo sa lugar piting dayo up from the highway. Layo pagyugikan sa mong gikanan sa mong gipuy-an and then mas layo pagyugikan sa highway. I thought nga as in sapa siya nga sapa secluded or excluded sa ang tulay but ang gingon lang sapa is naman sa tulay. Nara siya oh. Mo ni siyang tulay. Tulay and then gingon nga sapa. Ayan. Teka. Na-reach na sa tulay. So, galako-lakaw ko diri because I'm not really interested. So, I was having second thought pod nga maligo na lang. Pero, duwa-duwa ko, pangit man kay siya good. Di katong adtuan ng tanamo kay siya overlooking ba. Tsara po naman, mga po butong sa mukha di kay lailay kag plano eh. Ne, naulakaw ko diri, I don't know. Grabe ka hadlok nga dalan na. Yan na, dito. Diba? Oh. Gusto pa kumadto dito unahan ba? But it looks scary. So balik na lang ta. So, muto siya, gaduha gani ko or I don't know, maligo ba ako? Maramo siya tunaan sa baboy. Ay, tunaan sa kabaw. Sa mukha sa nga tanan. Pertig yung as in, pertig yung layo agikan sa highway. And ang dalan is grabe kagamay. Wala gid akong excitement og interest. So nakita na ako din Negan Bridge. There is wala, I don't know kung part pa ba ni sa Malapag but ilang taon na ganahan ako but munaog ko dito para i-videohan na lang siguro sila. Pero ganahan maligo eh. Samok pa kayo na way klaro kasabot na. May kaliguan sila. Ay, zoom in ako na murag kabaw oh. Ang kabaw. Ang kabaw, ang kabaw, ang kabaw, ang kabaw, ang kabaw, ang kabaw, tara. Oh. Ang kabaw. Kabaw. Tanaw. Dito sa muadtuan kay isag ambakan na diya. Di daw malubog. Karon oh. Gamay lang ambak nila, lubog na dayon. Sumuro ni siya ng itsura diri sa ano sa bridge, sa pa nang giingon. I don't know, ko ganahan ko na interest og langoy dito ay bahala to sila. Mura to siya guys ay, thank you so much. And actually, pag ani na mo diri sa view sa lugar, tsada siya but wala ko ganahi ay. Basta mura to siya. Ano nga vlog. Thank you so much. Have a wonderful day guys.